Okay, may hapon, mao na itong mabuutang gihan nga mga trabahante din sa Oroquita 70 Adventist School, no? So covered court, no, naghimo din sa maong eskwelahan, no? So kugihan kani mao ni ang dating trabahante din kani adto hangtod karon way paglubad ang ato nga trabante. So bahalag makagidlay-gidlay na ni basta paborito. Okay, so mo ni gipailan day nila rintilan din na siya na Pagamian na ang hige. pagamian 30 taon na gihimong 25 ra pod. Sa 30 ra din na ano man kay Pagmas ba mawala yung kagwapo. so Tama ang galo para makita mo to. Ayaw. So ato nakita ang mga gwapo diha ang side. Pugi kayo. Pugi kayo nang gitrabaho. Okay. So mao ni karon ilang himo. Gatil-til sila sa moong haligi. Ngod kay gipagamian ang haligi. Ako kay gipahak, ako kay no. Kuha no. Kuha pod. Ang dos pod. Uno-uno. Uno no. Uno na. So gipahakan uno-uno para dili kay siya mo libil sa kadako. Kuso kani tanan. Ginatingting gid no. Naado na siya. So ato nakita ang ato nga gwapo nga magmasa. Masa ang tangan yung mga masa makita mo. Makita ta sa aron i-hire ba. So sugod na mga pusti, natukod ang mga pusti. So kadayon ang mga trabaho niya. So wala pa klase human na gini. Sa madugay is madali, napod pa no. Sa di madugay is madali. Mahuman ra gyud. Okay, so mo ni ang kahimtang. Ito lang dito. Taas-taas gyud nga covered court ba. Naghimo din no. So mao ni isang bayanan sa mga kuan, mga kabataan, may mga event kung himuon ni eskwelahan dinhi na i-held. Dili na mangita pag lain mga binyo na ukap puliki og mangita na dili dinhi na ditso na. So may aircon nga mga rooms og air conditioner nga covered court kay lahos-lahos man ang hangin. Okay, so mo ni update sa ato nga kahimtang sa ato nga covered court sa pagkakaroon din sa Oroquita 70 Adventist School, no? Sinindot kayo ang eskwelahan na kay doon na kawalingong covered court. So doon may mga activities, mga events din nila i-held, no? Sinindot kayo. So komportable na kayo din nga school. Nindot po kayo kay aircon na po sila ng mga room. So ang dalan po na to sulod ta nindot po. Welcome. So thank you for watching. God bless us all. Bye bye.